Oh yeah, come on, ladies and gentlemen, on the mix. Good evening, everyone. Yeah, come on. Boss Alon. Narito ang akong kumari, bahit sa ako na pong kumpari. Ay ko na si kumpari, muuli itong ang gabi. Kung pangutan di indikan, muingon niya lang sa una. Naghabi-habyod sa iyang inikan. Auban ang laksina. Si kumari labit laduka, wala mo to sa iyang bulan. Si kumari iyang ipanitan, matag ka na o ini sa hagdan. Uunya iyang ining nasundan, may paingon sa ilang silingan. Kung dito iyang isakpan, langit hapyong ay mga ay. Uunya iyang idamatan, iyang ginikupugan, iyang gibunutugig kanlalatan, at nabulis ang himungan. Uunya iyang inarnisa, at nahulog kini sa hagdan. Kung dito iyang ikabayan, hangtod na kini lapos na. Oh yeah, mas. Come on. John Lloyd, put on the match. Kukunya iyang idamatan, iyang ginikupugan, iyang gibunutugig kanlalatan, at nabulis ang himungan. Kukunya iyang inarnisa, at nahulog kini sa hagdan. Kung dito iyang ikabayan,